Whether it's moving on from a past relationship, past disappointments, or past sin, remember God has planned for you. His plan for you is not in the past, it's in the future. Christians are a new creation through Christ. Your old life is gone. Now it's time to move forward. Imagine if Peter, Paul, David, and more never move on from the past. They would not went on to do great things for the Lord. Dear Papa Joe, mayang adlaw nimo labi na sa imong mga subscribers sa imong YouTube channel. Congratulations di ay Papa Joe nga nilapas na ka sa 100k subscribers. Anyways, dugay na ni ako nasuwat ang akong istorya pero nagduha-duha ko o padala nimo kay basin unya og dunay makapamilyar sa akong istorya. Gikauhaw kayo nako og dako ang akong kaagi Papa Joe. Pero di man sa pwede nga ako na lang ning itago perme. Gusto ko nga makapagawa sa akong gibati sa kahanginan kaning akong istorya pinaagi sa imuhang YouTube channel para malugluagan ang akong gibati Papa Joe. Para masamtan mo Papa Joe o sa imuhang mga viewers sugdan nako akong istorya niadtong bata pa ko. Mga high school lang ko niadtong higayuna. Medyo hayahay ang among kahimtang kay doon naman ko'y maguwang nga babae nga nakabanaog Amerikano. Si Manang Mayla. Kamanghuran ko sa 5 ka managigsuon Papa Joe mao nga di malikayan nga tuwagon ko nila og spoiled brat. Sa among managigsuon manggod, ako lang ang wa maka-experience og kalisod kaysa akong pagmatngon og buot doon na may bana si Manang Mayla nga foreigner. O siya halos ang nag-support kanamo financially. Magpadad-an kini og dagkong kantidad kada buwan sa ako ang mama. Tanang pangayoon ako ihatag sa akong mama kay mahadlok ni nga mangluod ko. Sama niya tong usa kay gayon nga nahibaw-an ko nga paupagyud ang pagpadala o galotin ni Manang Mayla kang mama. Ma, nakapadala nas manang no? Matud ko pa kang mama. Oh, yan naman. Doon na sa kay pangayoon no? Diretso pang tubag, diri ka nako. Sakto gyud ka ma. Ganahan ko bagong model sa cellphone karon. Bag-o ra gyud na ni gawas gyud. Gusto ko nga ako makauna og palit before sa akong mga classmate. Tubag ko pa. Hay nako Roslyn. Basi nagtuo ka nga gipamunit na sa imong maguwang ang kwarta ha. Di ka paggani. Dugay nakapalit og bagong cellphone mo palit na sab ka. Matud pa ni mama. Mama sab uy. Kana ra bitaw basta promise na lang nako na ninyo ma nga last na lang nako na nga pangayo nimo para palit og cellphone. Tagay lang gyud ko karon ma. Pamugos ko pa, Papa Joe. Sige manangit ako sa imong maguwang oy. Kay dako biya na nga kantidad imong gipangayo. Sa sunod buwan na lang siguro og musugot si Mayla nga palitan kag bagong cellphone. Tubag pa ni mama nga gitalikda na dayon ko Papa Joe. Wala ko nahimo gawa sa kalagot sa akong gibati. Isud ko sa akong kwarto og naghagis ko Papa Joe. Gipanglamba ko ang lingkuranan o gitikwang na ako ang mga lamesa nga dunay mga daghang gamit sa akong pag-eskwela ug nagkatag kini sa sahog. Namalikas ko. Nganong dili man jud ko nyo palitan? Naghilak pa ko ug ipambunal-bunal nako ang mga online. Kalit lang nga niabli ang pultahan og isud si Ate Jessica ang usapan ako ka maguwang nga graduating na sa college Papa Joe. Unsay drama nimo di Roslyn? Pangutana pa niya. Ay da, di ko palitan ng cellphone ni mama uy. Tubag ko pa. Saan sa mong cellphone nga, doon na pa man kay latest model man gani na nga naan mo. Pagkabrati bataw ni mo Ako gani, karaan mo gani niya akong cellphone, wapay camera, o tig 700 na akong palit ani niya, second hand pa. O ikaw man na, lahat man ta, o gawas pa, ngano magkapilapil man ka? Tabangan man ko ninyo Tubag ko pa, Papa Joe. Hoy Roslyn, ano na ha, nga third year high school ka pa lang, magingon anak ka. Basi nagtuo ka nga hayahay ang papangitag kwarta sa atong isuon dito sa Amerika. Wait sa atin Jessica ha. Wa ko nangayo sa imong comment diri ha. Gawas na nga ka sa akong kwarto. Ayo pagkapilapil kay pareho ra tang gigastuhan ni Manang Mayla. Mas dako pa manggani ka gasto tungod sa imong kurso nga nursing. Well ako, cellphone lang. Matud ko pa, Papa Joe. My God, kalami, ba mo sagpaon bayhana ka uy? Diin man taong ka nakat-on na nimong batasan. Tubag pa ni Ate Jessica. Sige, sagpaa.
Kay Mike di ti kasuklan. Sagpaada yun. Sukol ko pa sa kung maguwang Papa Joe. Nga nakita ko nga nipaduol na nako og namuwa na ang naong sa kasuko. Dali nakaduol si Ate Jessica nako og diha-diha gilabni ang ako mga buhok og gilarot dayon tukmod nako Papa Joe. Wasa ko mapalupig ni kupo-kupo ko niya. Ug ako sing gilarot ang iyahang buhok. Dayon kawra sa akong mga kuko ngadto siyang naong. Mao gyud na ang naamtan sa akong mga ginikanan ang among panagpugno ni Ate Jessica Papa Joe ug dali kini giniuwang kanamong duha. Noon sa maning tao mo Jessica, Roslyn, ano nagbugno man mo? Matod pa sa inahan nga murag atakiho na sa kasing-kasing sa iyahang nasaksihan kanamo Papa Joe. Kana si Roslyn pa, kinahanglan nagdisiplina, wanay batasan pagkamanghod. Matod pa ni Jessica. Nabuang ka? Ika rin isudli sa kong kwarto? Ika nanguna, matignaong? Tubag ko pa, Papa Joe. Paghilom Roslyn, wakay batasan. Di man na mo nakuha imong batasan, ha? Sa imong mga sosyal nga mga barkada? Dili ka ngay musukol sa imong maguwang. Sagbat pa sa akong papa nga isog na kay Papa Joe. Pareho lang mo tanan. Inyo lang kong tabangan. May pagmulayas ko din Matod ko pa dungan sa pagpunit sa akong backpack o daling nitalikod. Paspas ang akong mga laka nga nigawas sa among bahay Papa Joe. Di katong unang higayon nga naglayas-layas ko sa amua. Siguro naanad na sila sa akong pamilya nga every time makasaban ko, mudayon ni kong layas Papa Joe. Ug wa ko ilayong puntahan. Gawa sa akong best friend nga si Marga. Pag-abot na ko silang balay ni Marga, wa na kini mangingangha pa. Naanad na siya. Nga adto ko sa ilaha kada layas na ako sa amo. Muduhan ako kaadlaw silang balay ni Marga. Diyang wa matuyo ako nadunggan ang panaglalis nila siyang mama. Nagtuo siguro sila nga natuog pa ko kay kadlawon pa man nitong mga orasa. Kanusam na muli si Roslyn Marga. Pangutana pa siyang mama. Ambot, depende niya o feel siguro niya muli. Muli man gud na ba? Tubag pa ni Marga. Magtulo nam ko na kaadlaw diri. Basig wa na plano mo hawa. Kay bawo na biyata nga naglisod sa budget ron kay na layoff sa trabaho ang imong maguwang. Nga mo'y tighatagan na ito konsumo. Wala gima. Ako lang nun si Roslyn. Bubo pa ang tubag ni Marga. Wa ko maglangan sa akong nadungog Papa Joe. Dali ko nga gipangsud sa bag ang akong mga gamit nga nagkalat sa kwarto ni Marga. Ug pagsud niya, maugyod ang yanamtan ang akong gibuhat nga pagpanghipo sa akong mga gamit. Asa man ka Roslyn, muli na ka? Pangutana ko pa o pangutana pa niya nako. O girl, muli nako ug salamat di ay kayo sa imong tabang nako ha. Ingna sad imong mama ug papa. Sige, I have to go and thank you ha. Nagdali ko pa og talikod ug dayang gawa silang balay ni Marga. Gawa na gani mananghit sa mga ginikanan ni ini. Layo-layo na ko ga nalaktan gikan sa balay nila ni Marga Papa Joe. Nihunong ko kadiyot ug nagpinsar ko asa kamo adto. Di pa panahon nga muli ko sa amo ang balay. Gusto ko nga magdugay ug uli sa amoa para mabalaka sila og taman ang akong pamilya diri kanako. Gusto ko nga magtagbaw sa sila pagpangita nako usa ko mopauli sa amo. Nakahukom ko nga moadto sa boarding house akong boyfriend nga si Oscar. Mulahos ko dito Papa Joe. Pag-abot na ako gawa sa gate, ako siyang gitawgan. Di ako sa gawa sa inyong boarding house. Gawa sa kubi. Matod ko pa niya sa pikas linya. Wa abtig 5 ka minutos, nigawas ang akong boyfriend nga si Oscar, usa ka first year nautical student nga taga Leyte. O Rose, ngano naman ka diri? Asa man ka? Tagbo pa niya na ako. Arin ako sa inyo, nilayas ko sa amo. Tubag ko pa. Ha? Pero di na mahimo, kay bawal man diri babae nga musud sa among boarding house. Pamalibad pa ni Oscar. Ako kumao na, adto ko sa Teheras Matug. Diya sa may karsada, anan lang ko. Mutipon ko sa mga rugby boys o mga girls. Maglaroy-laroy ko sa karsada. Tubag ko pa, Papa Joe. Unsa? Sus, naunsa ka man, uy. Ganong maglayas-layas masag ka? Sige. Pasudlon di ka sa kwarto pero hilom ra ha. Ayog saba. Asip wala ka. Di ka pwede magawas-gawas para di ka makita sa landlady na mo. Why na mo si Oscar Papa Joe? Iya kong ipasud siyang kwarto ug may na lang kay wa makakita ang landlady nga iya sang gipasidan-an ang iyang mga kauban nga border nga di lang magsaba-saba. Ito ni babay sa iyang kwarto. Nalipay ko kay giyatiman ko pag-ayon ni Oscar. Iya kong ipakaon, gipakaligo o gipapahuway. Dali ko nakatug sa iyang kama tungod kay kuwang mangyud ko sa tug niya itong mga higayuna. Pero pagkamata ko Papa Joe,
Diyang ako na matikdan nga dunay nitapad nako. Nakaibaw ko nga si Oscar ang nitapad nako. Bisan padayon pa nga gipiyong ko nga akong mga mata. Nakabantay ko nga gihaplos-haplos niya nga akong buhok. Ang akong naong ug dayon giapuwap ang akong bukton. Hangtod na sa akong mga dughan, Papa Joe. Naiking ko tungod kay first time ko to nga gibuhat ni Oscar. 1 month pa lang mi ni Oscar ug wa pay nitabo namo. Kadaghan na ni hangyo si Oscar nako nga mukuyog sa lodge or motel pero wa gyud ko mosugot, Papa Joe. Kay para nako bata ra kay ko nga mo-enter anang butanga. Padayon nga naghiram-hiram si Oscar sa tibuok na akong kalawasan ug sa diyang nakabantay siya nga wa ko'y pagsupak sa iyang gibuhat dali kini nakatangtang siyang mga saput ug didto, Papa Joe, nalapa gyud ang karnero sa leon sa unang higayon. Muusa na ako kasi manasud sa boarding house ni Oscar. Wa na sa kumusud sa kong klase pero si Oscar padayon sa pag-eskwela. Iya lang og binlan og pagkaon para di ko gutumon. Wa na po ko'y ganam uli sa mua tungod kay nahigam na minduan ni Oscar sa among perming buhaton nga nila pa ay, Papa Joe. Naamtan akong hapit 2 ka semana o 2 ka buwan sa kwarto ni Oscar. Wa ko'y balita sa outside world, Papa Joe. Hino nagplano ko nga mopauli na sa among balay sa sunod adlaw. Pero kung kanus-a nga nagplano ko nga mopauli, doon na naman hinuong ko'y nadiskubrian nga mo'y hingpit nga nakapausab sa akong kinabuhi, Papa Joe. Nagbunga ang among gibuhat ni Oscar. Nagsabak ko, Papa Joe, ug dali ko kini nga gipahibaw ngadto kang Oscar. Unsa, sigurado ka na? Unsa may buhaton na to ani nga nagskwela para bako? Nagpalingo-lingo pa ang tubag ni Oscar. Ambot lang, wasog ka ba? O pakatawhon na lang yun siguro ni. Tubag ko pa. Sa batang pangidaron nga wag yun din tao kabagkaagan, Papa Joe. Di lang kumutiwas og eskwela, Roslyn, og ang ipadala nila mama na lang ako igasto sa akong pag-eskwela, allowance og pang-tuition. Mo nalay gamiton nako samtang maginahinay ko pangitag trabaho. Matod pa ni Oscar. Ug tunon, Papa Joe, nangita si Oscar og gamayng kwarto nga kabangan na mo para namon duha. Okay raman sab, kay igo raman ang allowance kay pada siyang ginikanan. Walay kalibutan ni taon nga mga ginikanan nga wa na day mo padayon og eskwela ang ilang anak. Samtang ako, Papa Joe, di lang sa kumuli sa amuha. Nakaibaw ko nga di ko nila madawat, labi na nga mabdos ko. Taas akong pride, Papa Joe. Di ko ganahan nga ila ko unyang pikatan sa ako ang naani sa pagka masupilon na pagkaanak. Nakita nagtrabaho si Oscar nitong higayuna, isip ko sa ka-waiter og minimum lang ang sweldo. Nitong higayuna, wala pa gyud namo ma-feel ang epekto sa samong sayop nga nabuhat. Pero diyan gipanganak na nako ang among anak, Papa Joe. Diyan na nagsugod ang akong kalbaryo. Ako tanan nagtrabaho sa balay. Ako pa magatiman sa bata. Wa ko itug ug kapoy na kaayo permi ang akong lawas. Diyan na ako naibaw-an nga di lalim ang mahimong usa ka inahan ug magatiman ug bata, Papa Joe. Kanunay nami mag-away ni Oscar. Roslyn, pagsukad bi kay gutom na kayo, gikan patas trabaho. Sugo pa ni Oscar nako nga sa tanaw nako lapoy pud kayo ang naong tungod sa trabaho. Oscar, naman kay mga kamot, ikaribuhat anang imong sugo nako. Nakibaw ka nga busy kay kudri pagkatiman sa bata, manugo pud ka nako. Og for your information di ay, wa pay masukad kay wa ko magluto. Kung ganahan ka pagluto diha aron makakaon ka. Isog ko pa nga tubag nga kang Oscar. Nakita ko si Oscar nga ni paingon sa kusina og naglungag, Papa Joe. Pagkuman niya akong gitawag kay mga aon ako no. Nakita ko sab siya nga maoy ng hipos sa mga kalat sa balay, ng limpyo dayon og ng laba sa mga bulingon. Butan raman nino si Oscar. Pero mo lagi na kumutukar ang akong sapot, ako siyang maawayan, Papa Joe. Nisamot pa ang among gitubang nga kagubot sa among pagpuyo. Diyang nibaw na sa mga ginikanan nga wa na di ay muskwela si Oscar. Automatic nga gi-cut off ang allowance nini. O syempre, wala na padadi para pang tuition fee. Kulang na gyud ang sweldo ni Oscar sa adlaw-adlaw ng among mga gastuhan. Halos kada adlaw mi maglalis ug mag-away. Unsa man, wa na bi kay laing mapangitaan og kwarta, Oscar? Nagpa-breastfeed na taon ko sa imong anak. Gutom kaayo. Mo nga pakana sa kog lami uy. Matod ko pa ngadto niya. Asa man taw ko mangitag laing kwarta nga sa katapusan pa man ang sweldo. Unsa may gusto nimo mang hold up kog bangko?
tubag pa niya Papa Joe. Kabuisit ani pagpuyo nagbasol gyud ko. May pawa ko nagpabuntis nimo. Unta, di na lang ikaw ang nakapabuntis nako. Isog ko pa nga sulti niya Papa Joe. Pagilom Roslyn kay ugwa pa ka manguna nako. Ikaw ang namugos og puyo sa kuang boarding house. Remember? Kung wa pa ka moabot sa akong kinabuhi, hapit na ko mapulis ron. Malas ka sa akong kinabuhi. Nadungog ko pa kang Oscar o diha. Tungod sa kalagot, ako siyang gibugno, Papa Joe. Ipunal na ko siyang lawas, ang tanang butang nga ako mahikapan tungod sa akong kalagot. Mao na lang na ako nadunggan ang kusog nga hilak sa mga anak. Nihilak ug wa nagyundang-undang. Hangtod nga ang among nakita nga murag nilagum na ang kolor ni ini. Dali na mong gida sa public hospital si Christian, ang among anak, Papa Joe. Gitabang raman po dahil sa mga doktor. Naatlan nga di kayo sila busy. Na-admit ang among anak o daghan usab ng mga laboratory request. O dito pa naman ibawi nga dunay sakit si Christian. Ang among anak ni Oscar, Papa Joe. Dunay sakit nga cerebral palsy. Mao di ay nga nakabantay ko nga lahi ang iyang developments compared sa ubang mga bata. Hapit na 2 ka tuig si Christian diyang among nahibaw-an ang iyang sakit nga cerebral palsy. Tungod sa among nadiskubrihan, medyo minus-minus na ang among away ni Oscar. Tungod kay na-focus naman ang akong atensyon sa pagatiman sa akong anak. Pinanggaan ako nga akong anak, Papa Joe, bisan tuod og pasaway ko nga pagkababae, pero gimahal na ako ang akong anak. Mao nga nangita gyud ko pamaagi nga matambalan kini. Mag 6 years old na si Christian niya itong gayuna og dunay nag-refer na ako nga doon ako na free therapy sa ka public hospital sa among lugar. Bisan nung nagkalisod, lisod ko nga naningkamot lang gihapon ko nga madana ko si Christian sa hospital. MWF ang iyang schedule kada hapon magkugos in taon ko ni Christian. Nga halos mag-abot na ang akong luha, singot sa kakapoy. Labihan na gyud og kapait ang akong kahimtang. Labi na og mupara dahil may para musakay na may og jeep. Plus doon na pa ko'y gisambilay nga bag nga gamit ni Christian. Samtang nagpaabot ko sa gawa sa rehabilitation room kunin gipahigayon ng therapy ni Christian, nalingaw kong tanaw sa mga nangagi, labi na gyud sa mga gwapa kayo nga mga nurse. Siguro, niya itong mga higayuna, usa na ko ka nurse. O usa na ka nurse si Ate Jessica. Ug ako usab, basin nahimo na pug ko usa nila. Kay mao man ni ang kurso nga ipakuha ni Manang Myla nako. Mga namo man nag-igsuon para di kuno siya maglisod sa pagkuha namo paingon sa Amerika. Pero katong tanan, sama na lang sa kadamgo. Imposible nga may tabo. Mag 20 years old pa lang ko. Niya itong higayuna, pero ang akong kalibutan, nagtuyok ra sa akong anak nga dunay cerebral palsy. Sa makadagang higayon nga gibati kog kakapoy o gusto na nga mugiba, Papa Joe, it wasn't the kind of life I dreamt, but how? Mao katong pangutana ang magsigi og hunghong sa akong nahuna. Kung doon na palang tay chance, gusto ko nga mubalik sa kinabuhi sa una, Papa Joe. Katong dito pa ko sa kiliran sa akong pamilya. Wa na ko magabantay nga pipilian na di ay kalusok sa mga luha ang niagas sa akong mga mata. Miss, are you okay? Dungog ko pa nga tingog sa usa ka lalaki. Gipahiran ko nga akong mga luha o gilingi ang tingog sa mao nga lalaki nga ako nadungog. Usa ka gwapo nga lalaki ang ako nakita. Di kay siya taas, mga nasa 5'3" lang siguro ang height. Pero cute. Og nagsinaw-sinaw pa mga alahas nga gisulob nini. Ako imong gipangutana. Pangutana ko pa ang Antonia. Yes, ikaw. Kanina ram ko nagtanaw ni mga maglayo kayo imong ginahuna. Unya dihang nakita kong nigtuo na imong mga luha. Ni-action ko kabalaka. Matud pa sa mga lalaki, Papa Joe. Okay ra ko, salamat. Bubo pang tubag nako samtang nakita ko nga gialalayan sa mga nurse ang akong anak padung na gawas gikan sa therapy. Dali ko nga ni barug og gikuha si Christian. Anak nimo? Pangutana pa sa lalaki. O si Christian dunay sakit, tubag ko pa. Niya nakita sa lalaki nga nagkalisod-lisod ko sa pagkugos ni Christian o pagda sa uban namong gamit, ni-offer kini nga mutabang nako. Tabangan lang ti ka. O asa ka. Di ako idaan na imong mga gamit bi. Offer pa sa mga lalaki. Sa atangan sa jeep, padung ko uli.
Sige, ikaw, ug mutabang ka na radyod nimo. Dihara akong bago. Ikaw man kay muda. Matod ko pa dungan sa pagtunol sa ako ang mga gamit sa mga lalaki. Samtang naglakaw mi paingon sa gawa sa ospital, doon na sa ilaing pangutana ang mga lalaki. If you don't mind, asa man di ay imong husband? Nganong gipasagdan ramang kaniya nga magkalisod-lisod nga nagda sa inyohang anak? Doon na siya trabaho. Gabiin na siya muli. Di man pud nako siya pabsinon kay wa niya ami makaon. Tubag ko pa ngadto sa maong lalaki, Papa Joe. Okay, I see. By the way, og okay nimo sa di pa mo manguli, unsa man kahaog mang snacks ta diya sa kantin? Ay kabalaka, akong treat. Offer pa sa mga lalaki, Papa Joe. Gusto na ko mo balibad, Papa Joe, pero sa tinudanay lang, gigutom na gyud kay ko. Gitipid magud nako ang among kwarta. Nangaon mi, ganiha, si Christian. Pero siya lang ang akong siguro pagpakaon gyud. Sa kantin, wa ko'y tingog-tingog kay busy kog kaon sa mga gi-order sa maong lalaki. Bahala nag-usay ang isulti. Ang importante niya itong higayuna, mao nga masudlan ang akong tiyan. Mao nga sa dihang nisinaw na ang mga plato, sa ako ang kinan-an, ako dayon ning gipasalamatan, Papa Joe. Salamat day kaayo ha. Kinsa ganito imong pangan? Pangutana ko pa ngadto niya. Boyet, tawagan lang kog Boyet. Usa ko ka seaman. Actually, bago ra gyud ko nakanaog unya, nag-process po ko sa akong mga papeles para sakay na pudog balik. Tubag pa niya, Papa Joe. Ako de si Roslyn. Unya, di na lang may magdugay ha, Boyet. Kinahanglan na may makauli ni Christian. Salamat kay sa food ha. Matod ko pa. Gihatod kami ni Boyet hangtod sa tanganan og taxi. Ninsist gud siya nga para di ko magkalisod-lisod, mag-taxi mi. Og siya na ang mubayad. Wala lang sa kumubaliban kay dako naman kayo tong grasya minus kahasol na, Papa Joe. Nagtugi ko nga mauna katong katapusan ng panagkita ni Boyet. Pero na-shock na lang ko. Diyan pagka-Miyerkules, kung diyan schedule na sa ni Christian sa iyang therapy, ako na usap siyang nakita doon sa pultahan sa rehabilitation center ni Christian. Hi Roslyn, remember me? Matod pa niini nga tamis pa kayo og smile nga mura ba og pinugusgyud aron pagguso ni iyahang dimples. Oo. Siyempre, oy, Boyet. Namalagi gyapon ka din eh. Nag-unsa man ka diri? Pangutana ko pa. Nakalimot ka nga ginan ko nimo nga MWF inyong schedule diri, same time and same place. So, giat nga na lang ti ka diri para makita na sab ko nimo. Makakita na sad ko nimo. Tubag pa niya, Papa Joe. Wa ko masayo do ko sa motibo ni Boyet sa iyang kinabuhi. Nga iyang dring gibuhat diri kanako. Hinuon, kung nakalike siya nako, bisan pa sa akong estado, dili man sad nga imposible. Wag yun mulubad ang akong kagwapa o ang akong lawas, wasad man nambok. Resulta na siguro sa sobrang exercise nako sa pagatiman nako sa akong anak. Samtang nagpaabot mi nga mahuman si Christian sa iyang therapy, nag-enjoy mi og istoryahanay ni Boyet sa gawas. Mao pa lang kadto ang first time nga nakatawa ko. Og tinuod gyud, Papa Joe, nga sukad nako gipakatawo si Christian. Grabe magud kaayo og sense of humor si Boyet. Nahunong lamid yang nigawas na si Christian kay nahuman na ang iyahang therapy. Sukad niya to, Papa Joe, gitiman-an na gyud ni Boyet ang schedule namo ni Christian kay pirmi na kini magatang nako kada abot namo. Same story, hangtod nga nakabantay ko sa akong kagalingon nga nahug na ang akong pagbati ngadto niya. Doon na nagyud siya gisulti nga nakapasyak nako, Papa Joe. Roslyn, doon na ko isulti nimo pero ayaw og kakugang ha. Intro pa niya. Unsa man na? Sulti lang, tubag ko pa. Ang tinuod na kagusto ko nimo, gusto ko nga magkakita gyapon og magtipon lang katagpuyo. Kauban tagbahay do nga tagtug, ana ba? Kung gusto ka, kuyog nako. Ihatag nako nimong kaharuhay sa pagpuyo. Matod pa niya, Papa Joe. Ha, unya si Christian, tubag ko pa. Ikaw, narani mo ang tanan.
Kung gusto nimo, pwede ra nimong dadon si Christian. Mag-hire kog yaya nga motiman niya para makapahuway na ka. Offer pa ni ini Papa Joe. Wala ko makatingog sa offer ni Boyet nako Papa Joe. Ang kuno nako nga nahaylo kayo ko sa iyang mga gipanulti diri nako. Tinuod man sa gyud nga sa among panagtipon ni Oscar puros pag-antos sa gyud ang akong nahiaguman. Ug tungod sa kalisod sa among pagpuyo, in short, dili nako happy kang Oscar Papa Joe. Pagabot na mo sa balay, naabtan ako si Oscar nga busy sa pagpanlimpyo sa among gipuy-an. Oh, Roslyn, kumusta man ang therapy ni Christian? Maayo ra? Pangutana pa niya. Okay naman, mubo ko pa nga tubag. Maayo noon. Sige, ako lang sa atiman ni Christian. Nakapamalit magog isda. Akong ginuunan, lakaw panihapon sa dito. Ako na bahala diri. Matod pa ni Oscar Papa Joe. Igo lang ko nga niyango og hinay nga milakaw paingon sa among gamay nga kusina. Pero instead nga mukaon, naglingkod lang ko. At ubangan sa pagkaon o padayon nga nagunahuna sa proposal ni Boyet diri nako. Nakita ko nga nagpadong si Oscar sa lamesa kung diin ko naglingkod og wa gyud kana ang iyang sinukad nga kanon o ginununan nga isda. Oh, wa malagi ka mukaon. Pangutana pa niya. Wa ko'y gana. Gikapoy lang kay ko sa akong pagsigi og kugos kang Christian padong sa iyang rehab ug pagbalik. Nanakit ni nga akong buko-bukog hawak ug tibok lawas na ako gyud. Tubag ko pa, Papa Joe. Mao ba? Sige. Ako lang kang hiluton para muarang-arang na imong pamati. Ug dali kini nga nipaingon sa akong liyo ug isugdan dayon ang paghilot sa akong abaga. Hangtod na ang akong ulo ug akong mga bukton. Gibati ko na unta ang pag-enjoy sa paghilot, pero giduka ko o gusto kong matug pero nabantayan na ako nga lahi na ang gibuhat ni Oscar. Paglingi pa nako nakita nako nga wa na ni sapot. Hoy Oscar, ngano man ka oy? Pangutan ko pa. Nakatug na si Christian. Kimingaw na kay ko nimo Roslyn uy. Dugi-dugi na sabgud nga wala na makalapa ang leon sa karnero. Matod pa niya dayon gakus ug hawak nako Papa Joe. Pero dali ko nga nakatukmod niya og hapit gud ni mahayang sa kakusog sa ako ang pagwakli niya. Gikapoy kay ko Oscar, wa ko'y gana ng lapalapa uy. Ang akong gustong makapahuway ko sakto, makatuog ko og lapas sa 3 ka oras. Muna akong tubag niya Papa Joe. Ug wa siya nahimo gawa sa pagsulob og balik sa iyahang mga sapot. Nadungog na nako nga nakauna pa og hagok si Oscar sa akong kilid. Pero ako wag yapon ko batia og duka. Padayon kong kitimbang-timbang ang mga gitanyag ni Boyet diri nako. Ug tuod man pagkakadlaw niya na sa wa pa motutugaok ang mga manok, usa ka desisyon ang akong nahukman Papa Joe. Ang pagbiya kang Oscar aron mukuyog kang Boyet. Pagkasunod kita namo ni Boyet, ako na siyang gipahibaw sa akong desisyon nga ug nakakita ko nga excited kayo ni. Nagsabot mi so sa kalugar o sa saktong takna kundiin adto mi magkita Papa Joe. So sa ka-terminal sa bus, nagsabot mi nga mag-abot ni Boyet. Wala ko'y daghang butang nga gidala. Usa lang kagabay nga traveling bag ug mao pagkato ang first time nga nakalakaw ko sa gawas nga wa nagkukus kang Christian nga akong anak. Yes Papa Joe, nakahukom ko nga mukuyog kang Boyet minus kang Christian. Si Oscar na ang bahala nga motiman sa among anak. Ambot og unsay nasud sa kong nauna pero para nako niya itong mga higayuna, I've done my part. Sobra na kaayo nga akong pag-antos nga murabag naglabaw ang rason sa akong pagka-eskapo o sa akong pag-eskapo sa responsibilidad ug pilion ang hayahay nga pagpuyo. Pag-abot na ako sa bus terminal, naglingi-lingi ko ug nakita din ako si Boyet nga nagbarog sa medyo ngit-ngit nga bangin. Dali ko siyang giduol. Roslyn, may kinakatunga ka. Abi na kong imo kong Indianon kay halos usa ka oras na kang late. Matod pa ni Boyet. Kuan man good, ipakatug pa nako si Christian kay muhilak man ug makakita na ako nga mulakaw ko. Unya, asa man ta padung? Tubag ko pa. Mga tuta sa mga probinsya sa Leyte. Ato ta magsugod og new life. Ato dito, okay ra nimo? Matod pa nini og dayon para og taxi para magpatod sa pier para Leyte ang among destinasyon Papa Joe.
Pila pod ka oras ang among biyahe ug sa katapusan naabot na gyud mi sa kayong balay nga among gipuy-an o among puy-an ni Boyet. Usa kini ka bungalow style nga dunay duha ka kwarto, nindot ang sala ug kusina ug kumpleto sa gamit, Papa Joe. I hope nakauyon ka sa tong balay, Roslyn. Matod pa niini. Nindot kaayo, ganahan ko. Yun na, kisa may kauban na tugpuyo din Pangutana ko pa. Kita rang duha, tubag pa niya. Haangi mo din mga ginikanan, wala sila diri. Pangutana ko pa. Tuwa sila sa laing probinsya, pero dinigya po sa Leyte. Ay kabalaka kay makailara ka niya nila. Tubag pa ni Papa Joe. Wala ko makapangutana pa sa gusto na kong ipangutana kang Boyet kay kalit lang nga iya kong gialsa o gikugos paingon sa among kwarto. O dito, wala na kini mag-usik o gigayon. Nahitabo dayon ang linapaay sa leyon o karnero, Papa Joe. Okay na magina mong pagpuyo ni Boyet, labing kay siya nako. Og mapalit gyud nako ang tanan na kung gusto kay iyaha magyud kong tagaan og allowance. Gawas pa sa among konsumo sa balay. For me, almost perfect na ang among pagpuyo. Although aduna ko'y daghang gustong ipangutanan niya pero wa gyud ko makadawat og satisfied nga tubag. Sama lang siyang gisaad nako. Ngaya kong ipalaila sa iyang mga ginikanan. Pero muunom na lang kabuan nga nagtipon mi, wa gyud may tabo. Doon usab ko yung mga butang nga gipaabot ngayong isulti nako. Naguwat ko kung kano siya moingon nako nga magpakasal nami. Ang kasalan ni Boyet ang akong gipaabot, Papa Joe. Kung makasal nami, doon na ako'y naong ikatubang balik sa akong mga ginikanan o gigsuon. Gusto ko nga inigbalik nako sa mua, matawag ko nga successful pod ang akong kaminyuon gawas nga maayo ang kahimtang sa pagpuyo. Pinakaslan pagyud, Papa Joe. Wala ko magagwanta sa akong gibati, ako na mismo ang nangutana kang Boyet. Boyet, kano sa manday kunin mo ipalaila sa imong pamilya? Pangutana ko pa. Sa sunod semana, inigbalik na ko gikan sa Cebu. Tubag pa niya. Monto na po kag Cebu. Di ba niya itong meging semana, gikan man ka dito? Halos kada semana lagi ka mabiyahe og Cebu. Pangutana ko pa. O kinahanglan magyud tungod sa akong giprocess nga papeles. O gawas pa, nag-schooling ba ako para makasakay na ko og barko sa labing daling panahon. Kay hapit na mahurot ang atong kwarta. Kinahanglan makasakay na ko para inigbalik na to, magpakasal na ta. Kasal. Mao gina ako nadungog gikan kang Boyet. Nalipay kay ko nga nagplano gyud siya nga magpakasal ming duha. Mao nga sukad niya to wa nako siya kulita og pangutan-a sa kung gustong may bawaan sa iyahang pagkatao, Papa Joe. Bisan pagani og halos dunay mga semana nga di na kini mauli sa mong balay. Ako na lang siyang gisabot og niya pa doon na siya schedule sa iyahang paglarga. Magtawagan man ninuon kini sa kuha sa cellphone kada adlaw. Roslyn, sa sunod semana na ako makalarga. Nalipay kay ko kay inigbalik na ako. Magpakasalag dayon ta. Matod pa ni sa pikas linya. Mayo inuon pero asa man day ka karon? Nganong dili ka man muli diri sa ato? Pangutana ko pa. Sus, busy kaayo ko diri sa pagprocess akong papilis. Diri sa mong agency sa Cebu. Ay kabalaka kay muli ra lagi ko diya. Before ko makalarga. Tubag pa niya, Papa Joe. Matod pa ni Boyet nga November 3 kuno ang schedule siyang paglarga pero pagtanaw na ko sa kalendaryo October 31 na ug tulo ka adlaw na lang mularga na siya. Pero wa pa gyud siya makauli sa mua, Papa Joe. Naglibog na kay ko. Kaya nagsigi kog dial sa iyang cellphone, dili man makontak. Di ay gayon nga inig-dial na ko sa iyang phone, magring ra. Nagpaabot ko nga iyang tubagon pero halos mapagaw na lang ang ako ang ringtone, Papa Joe. Wagi Boyet nga mutubag. Di na may hap ang text messages nga akong ipadala niya pero bisan og usa. Why reply, Papa Joe? Halos mapudpud na akong tudlo sa sigig dial sa iyang cellphone. Di sa kay gayon sa pagdial nako ni-ring gyud dayon. Nalipay ko diyang ni-ring pero wa ko makasabot sa background sa akong nadungog tungod kay murag dunay tingog sa babae nga nagsyagit. Saba kayo nga ako nadungog, nga mula pag dunay mga tingog nga naglalis, Papa Joe. O dayon naputol ang linya. Wala dahin ko makasabot sa ko ang nadungog, nabalaka na hinuon ko, o doon na ba'y daw tang nitabo kang Boyet. Naunaw na ako, og basin na snatch ang iyang cellphone, o lain na ang nagamit nini, mao nga wa na siya makakontakt na ako.
November 2, a day before siya sa iyang departure ni Boyet, ni-ring ang akong cellphone, Papa Joe. Boyet calling. Mo'y nakaregister sa akong cellphone. Mo nga, dali ko dahil gitubag. Hello, Boyet. Ikaw ba kini? Pangutan ako pa. Hello, my babes Roslyn. Yes, ako ni Uy. Doon na pinahila mo tawag ni mo. Si Boyet ang nasa pikas linya nga murabag wala ra gyud. Murag way na itabo. Halos mabuang na ko sa kabalaka niya. Pero siya as if nothing happens, Papa Joe. Diyan man ka, Boyet. Abi ba ako na-snatch ang imong cellphone kaya di ka naman gud makontak. Wapo ka mo reply sa akong mga text message. O di pa one time nga natubag ko. Pero muna magdunisaba sa mga background na nagsinagitay ng mga babae o lalaki. Pangutana pa nako niya sa pikas linya. Ayda, nahabilin niya akong cellphone sa akong gipuy-an samtang nag-seminar may pila ka adlaw. Gigamit man noon song kauban. Mo nga ambot, mao siguro to nga doon na kayo nadungog ng mga saba nga murag nag-away. Tubag pa niya. Mao ba? Unya, kano sa mga kamuli idris ato? Diba, mularga naman ka ugma. Pangutana pa nako niya. Mao lagi na nga nitawag ko siguro nimo kay di nagyo ko makauli diya sa ato kay sakay naman kaayo kalag-kalag baya. Mahadlo ko nga di unya ko makabalik sa saktong oras ug malate ko sa kong flight ug magunsan lang ato ang mga damgo. Diba, mapakasal tayo nagbalik nako. Dagan pa akong pangapangutanan ni Boyet, Papa Joe, pero ako nilang giluom. Ang tanan, wag yun ko na kontento siyang explanation diri nako. Murabag feeling nako, daghan kani gitaguan diri kanako. Pagkaugma niya na, naglakaw-lakaw ko sa gawa sa mga silingan kundi tuyo nako nga maghagdaw og information about ni Boyet. Nagiyan ako si Carla nga among silingan nga nanilig silang tugkaran. Nagpakaroon ingnon ko nga na-board sa balay kunuhay og initiate ko conversation kang Carla pero ang akong tuyo, mangutana jud ko ug kung sa iyang nahibaw-an ni Boyet. Matod pa ni Carla nga dili gyud kuno taga didto sa ilang lugar si Boyet. Hinuon nga tinuod nga taga didto sa Leyte gyud kini ug mga kaliwat pero atoa sa laing lungsod ug wa siya mahibaw sa eksaktong address. Ang balay kuno nga magipuy-an iya sa suod nga amigo ni Boyet nga usapod ka seaman. Pila na kadlaw nilabay sukad sa giingon nga paglarga ni Boyet pero ang gipromise nini nga mutawag inigabot niya sa barko wa gyud may tabo, Papa Joe. Bisan puno ko sa pangutana, padayon lang gyapon ko sa pagpaabot sa iyang tawag hangtod nga usa ka adlaw niya na doon ako na-discoveryan, Papa Joe. Duha ka buwan na day ko nga nagsabak sa among anak ni Boyet. Sa sinugdanan happy ko, excited nga ibalita kini kang Boyet sa panahon nga mutawag ni nako. Pero nilabay na lang ang pila ka mga semana, walay Boyet nga nitawag nako. Hinuno sa katawo ang wa na ko damha nga mabot sa kong kipuy-an og nanuktok sa komputahan. Duha ka babae ang nakita nako nga nagbarog sa gawas sa mong gate. Dali ko kining gigawas og gipangutana. Unsay ato? Pangutana ko pa nila. Ikaw ba si Roslyn? Pangutana pa sa ka babae nga tambok. Kuluton ang buhok unya medyo piyanga og ilong. Ang lawas ni murag yun, lawas despicable me, Papa Joe. Dako kayo, ang ibabaw nga bahin pero gagmay kay mga batiis. O ako, yun na pa, kinsa man mo? Unsa may ako kalagad ninyo? Tubag ko pa. Ako rin ang asawa ni Boyet, doon na may tulo ka mga anak, og niya ako karon para ipaibaw nimo nga tapos na ang maligayang araw mo. Ayun na pagdahom nga mobalik pa si Boyet nimo. Mao nga kung ikaw, give up na lang kay dili pa ko makahimo og samtang wa pa ko makabuhat og lautang laraw nimo. It's so easy to kill a cat. Kasabot ka? Bisan karon pwede ti kang tipion kung gusto nako, pero I'll give you a chance. So stay away from my husband, okay? Maldita pang sulti sa tambukikoy nga asawa kuno ni Boyet, Papa Joe. Doon na pa kinigidala nga marriage license nila ni Boyet kay aron pag matuod nga siya kuno ang legal nga asawa. Dugay nakalakaw ang asawa ni Boyet pero wag yapon ko ihunong sa paghilak. Di ko makadawat nga giila daday ko ni Boyet. Magunsa naman lang ko nga nagsabak rab ako. Kunya, walay amahan. Wala ko tuyuan nga ni Santo pangunahuna si Oscar o ang akong anak nga si Christian. Nga usa pa ka masakiton pero akong gibiyaan. Di ba kahagaba nagkatong nadangatan nako tungod sa akong mga sala nga nahimo, Papa Joe. Sukad sa akong paglaya sa balay, sa akong mga ginikanan,
Nakikipon ko ni Oscar pero dihang wa ko makauyon sa among kahimtang ni iskapon sa kog ni kuyog ko ni Boyet. Karon ako ni bawaan nga usa na kaminyo si Boyet. Ug wa gani magpakita bisan manawag man lang diri nako. Wa na ko'y maayong paminsan niya itong higayuna, padayon ko sa pagpuyo niya itong mong balay, hangtod nga nidako ang akong tiyan, o mga nakay na ko, Papa Joe. May nalang gani, kay doon na pa ko'y nahabilin nga gamayng kwarta, gikan sa mga hinatag ni Boyet kanako. Usa ka gabi niya na, diyan nakabatyag ko nga nagsakit na ang akong tiyan, gitextan dayon nako, ang akong gisabot na daan nga midwife sa among lugar. Dali kining niabot sa akong gipuy-an nga ug wala madugay, gipahimugso na ko ang usa ka batang lalaki. Diyan na siguro na sa midwife nga okay na tanan na nanghid na kini nga mupauli. Kami na lang duha sa akong anak. Gilingi ko siya sa ako ang gihigdaan samtang nindot nga pagkahinanok niini. Cute kayo ang bata. Doon na pa'y higayon nga muaksyon og smile. Gihagwa sa iyahang anghel, Papa Joe. Nagtuon na ako mga luha nga nagtanaw sa akong anak. Wa siya kalibutan sa ako ang gilaraw nga buhaton. Pagkadlawon giputos ko og habol ang bata og nigawas ko sa among gate. Kugos ang bagong nataw nga bata og nilakaw sa distansya nga bahin og nihunong sa tungod sa pultahan nila ni Carla nga among silingan. Pasaylo ako anak, pero di ko angayan nga mahimo nimong inahan. Mao lang kini ang bugtong kong mahimo. Ibilin ka sa mga tao nga mas makahatag og pagmahal nimo. Hungong ko pa sa bata, Papa Joe. Gihagan ko sa ulo ang naong ug mga kamot nga humot kaayo, Papa Joe. Dayon hinay kong gibutang sa kilid silang pultahan ni Carla ang bata. Nasayod ko nga dugay nang nangandoy nga makaanak si Carla og iyang bana. Sa maong panag-istorya na musauna na mention niya nga nagplano siya og iyang bana nga manganap og bata. Mo nga nakasiguro gyud ko nga panggaon nila ang akong anak, Papa Joe. Pagkumagbilin sa akong anak, nitago ko og ipaabot nga muhilak ang bata. Ug tuod man wa madugay na bati ko nga nihilak sa ako ang hilak sa akong anak. Ug nakita ko dayon nga nigawas si Carla og iyang bana. Dito nakita na ko, Papa Joe, nga ilahang naong nga puno sa kahibong sa ilang nakita. Diyan nakita ko nga daling gikugos ni Carla ang bata, naglingi-lingi sa palibot ug dayon sud sa ilang balay, Papa Joe. Nahimutang na ang akong buot nga nakita ko nga naay maayong mga batasan nga mga tao nga mobantay sa akong anak. Dali ko nga nipauli sa balay nga akong gipuy-an, andam na ang akong bag nga puno sa importanteng gamit. Magpalayo ko nitong dapita, Papa Joe. Gusto ko nga kalimtan ang mga lugar o mga tao nga magpahinumdum sa akong kaagi. Pero ako'y idea kung asa ko mopadung. Naglaro-laroy ko sa kadalanan sa Leyte. O sa makadagang higayon ko nakatug bisan asa na lang. Usahay sa daplin sa kalsada. Usahay sa mga kilid sa simbahan, sa eskwelahan, sa merkado o kasagaran sa mga public nga mga plaza. Niyato mga higayuna, wa na ko makasabot sa kong kaugalingon. Wa na ko makasiguro og napabako sa normal nga pangunahuna. Ang mga tao nga nakakita nako magtuog yun sila nga usa ko ka makililimos kay makadaghan ng higayon nga gihulgan nila sensiyo ang akong tungod sa ako ang gihigdaan. Usa ka garbage landfill nga ako ang nagian, Papa Joe, nakita ko ang mga tao, kasagaran mga batang lalaki ug babae, ang busy kayo nga namasura. Ilang gipangukay ang mga plastik nga gisudlan sa mga basura ug ila din kuhaon ang mga gamit nga ila pang kapahimuslan. Malipay kayo mga bata, labi na og doon na sila makitaan nga mga pagkaon. Labi na gyud og dili pa kini panos, ila kini kaunon. Hinay ko nga nipaduol sila ni mutangan aron magsugod pagpangukay sa mga basura sama silang gibuhat. Pero ambot ba nga wa magikoy nakuha. Nagsige na lang ko pangaykay sa basura sama sa usa ka manok nga nangakha, Papa Joe. Usa ka butangaw nakita, sinaw kini og nigilak nga naigo sa sidlak sa adlaw. O pagtan-aw pa nako, usa day kini ka buak nga samin. Gikuha nako, gipapahaan ako ang samin og didto sa luyo sa mga liki nini nakita nako ang usa ka dagway nga bisan sa damgo wa nako damha nga mao nakadto ang akong hitsura. Usa na ko kataong grasa, nakuratan ko sa akong hitsura og didto kalit ko nakamata sa akong kahimtang. Nang lumok ang akong mga tuhod ug nalupog kauban ang mga basura. Usa ka hilak nga hagulhol ang bugtong kong nahimo, Papa Joe.
Gusto ko nga mutindog, mupalayo sa mong baho kaayo nga lugar pero wa nay lami ibarog, Papa Joe. Nagpabilin ko dito nga naglunang kauban sa mga basura o nakalimot nako og pila nako ka oras didto. O adlaw, ang ako lang nahibaw-an sa akong kagalingon, di nako ginahan nga mulakaw pa. Hangtod nga doon ako nabati nga tingog nga nagsigi pa og yugyug sa akong abaga. Pero wa na ako sila panumbalinga, Papa Joe. Wa na ko'y pakialam sa mga tao, ang ako lang ginuna niya to, nga mga higayuna, mo ang tumang kaduka o gusto ko nga matug. Matug so sa kahumul-humul kayo nga kama. Fully air-conditioned nga kwarto o samtang nagbukot sa baga kayo nga comforter. Nakamat ngong kugbuot nga lahi na ang akong nahimutangan. Gipaliraw ko ang akong mga mata o nakasiguro ko nga usa ka kwarto gyud ang akong nahimutangan. Puti ang bungbong ug ang mga sinina sa mga tao usab kulor puti. Nagapangutan ako sa akong kagalingon kung patay na ba ko o anaba ko sa langit niadtong higayuna. Pero imposible pud kaayo nga malangit ko tungod sa kadaghan sa akong mga sala nga nabuhat bisan og si Satanas siguro maglisod og dawat nako. Roslyn, nakamata ka na? Usa ka tingog sa babae ang akong nadungog nga nagsampit sa akong pangahan. Gilingi ko ang babae o gipinsar ko kung kinsa siya o asa na ko siya nakita. Nakuratan kayo ko sa babae nga nagsulob og puti nga uniforme. Di ko pwedeng masayop. Siya gyud si Ate Jessica ang ako maguwang babae, Papa Joe. Ate Jessica? Puno pas kay buong ako mga mata. Puno usab sa pangutana o giyon sa ko pag-abot dito sa mong lugar kundi nagkita pa mi sa akong maguwang babae. Roslyn, salamat kay nagakita gyud ta. Dugay ka namong gipangita oy. In fact, wa mawagtangi sa paglaom sila si Mama ug Papa nga moabot gyud ang adlaw nga mobalik ka sa tuwa. Matud pa ni Ate Jessica, dungan siyang pagakos nako. Salamat kay napasaylo day ko ninyo, Ate Jessica. Yun napahain man day ko karon. Nakasiguro ko nga hospital kini. Pero wala ko makinomdom og unsa tong lugar ang katapusan kong naabtan, so pa ko mawagtangi og panimuot. Aniya ka sa ospital sa Tacloban. Nabangalan kag mga basurero, main lang kay naatol nga diya pay driver sa truck sa basura og siya may naghatod nimo diri sa ospital. Pasabot pa ni ate. Unya, ikaw te, ano niabot ka man din eh? Di ba paglayas na ako sa tuan nag-eskwela pa man kag nursing? Pangutana ko pa. Nagagraduate na ko, Roslyn, og nagtrabaho ko sa usa ka ospital. Og sa diyang dunay opening og hiring din sa Leyte nga mga nurses, ako ning gidawat ang offer. So sa usa ka bugtong rason nga namasin ko nga makita ti ka dinhi. Base man gud sa among nakuha nga impormasyon na ako no ka diri sa Leyte nagpuyo. Matud pa niya. Salamat kay ti ha. Abigin nako og wa nagyud konyo pangitaa. Di sa ko ginahamuli sa tuwa kay mauwaw na kay ko ug wala ko indaw nga ikatubang ninyo. Ay, nasayop ka, Roslyn eh. Way mga ginikanan nga di makadawat sa anak. Bisan og unsa pa ni kadautan. Bisan og unsa pa kadako ang sala nini nga nabuhat. Andang kami imong pamilya pagdawat nimo, Roslyn. Matud pa ni ate nga nagtuo ang mga luha, Papa Joe. Pagawas na ako sa ospital, kauban ako si Ate Jessica nga ni Pauli og Cebu. Pag-abot ako sa Mambalay, di ko makatuo sa mainit nga pagdawat sa tibuok pamilya diri nako. Sama sa way na itabo. Wanay daghang pangutana gidawat ko nila nga wa na magtukoy pa o bisan unsa pa nga issue. Pag-abli gyud ako sa pultahan, nakita din ako dako kayong banner nga nakasuwat nga Welcome Home, Roslyn. Doon ay mga balloons ug doon na pay lamiyang pagkaon. Nagsaulog ang among pamilya sa paghibalik sa ilang prodigal daughter gikan sa nisalaag na dalan. Nakatuwa ko mga luwa, Papa Joe, wa ko magdahom nga ingon ana di ay ka importante ko para sa akong pamilya. I could have returned home right away. Diyang nilayas ko sa mua kaniadto. Di unta, moabot sa punto nga naka-abandon ko og duha ka mga bata. Ang akong mga anak nga si Christian ug ang bagong na tao. Nga wa ganit ako may bawi ang pangahan sa bata. Pila na ko kaadlaw na ibalik sa Mambalay. Tagsa lang ko mugawas sa mua. Feeling na ko, wa pag yung direksyon sa akong kinabuhi. Wa usab ko isultian sa akong sekreto bisag usa sa akong pamilya.
Pero bisan panini padayon ang ilang pagmahal nako. Bisan og ilang nabantayan nga medyo aloof ko og doon na ko'y tinaguan nga sekreto. Usa ka buntag niya na, pagawas na ako sa kwarto, nakita ko nga busy sila si mama ug uban pa na akong mga igsuon. Ma, nganong man di ay nga murag nangandaman mo, doon na tayo umaabot nga mga bisita. Pangutana ko pa, o doon na Roslyn, waday na mo nasulti nimo nga moabot gikan sa Amerika si Manang Myla nimo. Kauban niyang bana ug mga anak, magbakasyon sila sa Pilipinas. Matod pa sa akong mama. Nakita sa akong inahan nga kabado kay ko. Sa akong naong, murag mahadlok siguro ko ni Manang Myla, kay siya ba ang breadwinner namo. Ug basin og iya kong kasab-an nga giusikan lang ang nagasto kaniya to. Ay kabala ka Roslyn, nakibaw na sa tanan si Myla sa sanitabo. Og usa ka gyud sa mga rason sa iyang pag-uli sa Pilipinas. Doon ako na siya regalo nimo, padayon pa ni mama. Pagkasunod adlaw, niabot gyud si Manang Myla gikan sa Amerika kauban niyang pamilya. Iyang bana o tulo ka mga anak. Aside sa iyang pamilya, doon na pakinikuyog nga usa ka medyo idaran nga Amerikano. Best friend ko no to sa iyang kano nga bana. Roslyn, I'm so happy na balik ka na. Tagbo pa ni Manang Myla nako. Salamat sa pagdawat nako Manang. Tubag ko pa. As always, no one stays with you forever except your family. Timan ina ha. By the way, doon ako pilailan ni mo si Jack. Nangita ni ka pangasaunon din sa Pilipinas. Ug wala ko ilang mahunaan pa gawas nimo. Butan kayo ni. Matod pa ni Manang Myla dayong introduce niya namo ni Jack nga usapod ka Amerikano Papa John. Si Jack mag 55 na pero batanon pa kay tan-awon murag naa sa mga 35 years old lang. Medyo itsurahan po nga pagka-Amerikano og sobra kabuutan tungod usaman siya ka-Christian og membro pa sa usa ka religious group sa Amerika. Pila ra may istorya Papa John ni propose og kasal si Jack diri nako og ako lang po gidawat. Gusto ko nga magkadireksyon ang akong kinabuhi. Gusto ko nga magsugod og bagong kinabuhi og namasin ko sa pinaagi kang Jack, makalimot ko sa akong mga dark secrets. Nakalarga ko Amerika pinaagi as sa fiancé visa, Papa Joe, o dito na lang po mi nagpakasal. Butan kay si Jack, Papa Joe, wag yoy, masulti na kong abati nga to niya. Okay na po kayo ang among pagpuyo, isip magtiayon. I can tell my life should been almost perfect yet, if not for my hidden secrets, Papa Joe. Kada Domingo, give me mo tinog service sa ilang simbahan. Mag-praise and worship, mag-Bible reading, uguban pa. Pero nga naman yun nga, murag gilasan man jud ko sa akong gibuhat. Murag bag, para nako, di ko deserving nga matubang sa Ginoo tungod sa akong binuhatan. Laing adlaw nga Domingo, samtang nangandam na ang akong bana para sa simbahan, iya kong nakita nga naglingkod lang sa biranda, o wagi gimok-gimok, o mangandam para sa muang naandan nga pag tulo manuna mo kada Domingo. Hey Rose, why are you not preparing for church? We're running out of time. We're late. So, we need to hurry. Matod pa ni Jack. Jack, I think I have to stop going to church. Tubag ko pa, Papa Joe. Stop going to church? I mean, why? What's wrong? Nakuratan pa nga pangutanan niya din ako. Because I don't think I'm deserving to God. I'm a sinner. I have secrets which I didn't tell you. My conscience is killing me. Matod ko pa nga naghilak og taman at ubangan kang Jack. Come on, Roslyn. We're all sinners here. Nobody's clean. And please, tell me, what is that dark secrets you're hiding there? Matod pa ni Jack nga gitudlo pa nga kung kasing-kasing, Papa Joe. Nabantayan ko lang ang akong kagalingon nga nagsugid kang Jack sa tanan. Tanan gid akong kinabuhi sukad pa ni itong bata pa ko. Sa akong pagka-spoiled brats, sa akong paglaya sa mua o pagtipon kang Oscar og dan kang og sa akong anak nga si Christian pagbiya nako. Unya ni uban pa jud ko lang lalaki nga si Boyet hangtod nga nagkaanak pod mi. Ug ako sang gibiyaan ang laing bata, Papa Joe. Hangtod nga kung giunsa ko paghibalik sa akong pamilya. Oh, Jesus.
Why you didn't tell me before? Pangutana pa niya nako. Diyang nadungga na niya ang akong istorya. Now you know. Are you mad at me? Are you going to divorce me? Matod ko pa. And my concern for now is not directly for you. I'm worried about your abandoned children. We need to find them as soon as possible. Nadungog ko pa gikan sa kumbana, Papa Joe. Pagkaman sa mga panag-istorya, nakabook na may og ticket para mobalik sa Pilipinas. Ang among tumong og tuyo, mao ang papangita kang Christian og sa among anak nga si Boyet. Paglanding yun sa aeroplano sa Mactan Airport, wala may oras nga gisayang. Una namong destinasyon mao ang Leyte. Lugar nga gidad-an ni Boyet nako sa lugar kung diin gibilin ko ang batang masuso sa gawas sa pultahan nila ni Carla. Pag-abot na mo sa balay nila ni Carla, nangayo din ko katahuran o madugay, miabli sa pultahan ug nakita ko si Carla, Papa Joe. Carla, maurig ko ang bugtong nalitok na akong apong. Naglumbanin na pangatagak ang akong mga luha. Wanay manggawa sa kong baba, Papa Joe, diyang nakita ko sa sud silang sala, ako sa kabatang lalaki nga nagduwa-duwa sa iyahang walker. Anak mo siya, di ba? Nahibaw kayo ko, Roslyn. Niya itong gabi pa lang ang gipanganak mo ang bata. O madugay na dungog ko ang iyang hilak sa gawas among pultahan. Ang kalit mong pagkahanaw sa atong lugar. O nasayod po ko nga sa di madugay mo balik ka aron pagkuha sa imong anak. Taas pang sulti ni Carla din ako. Buot mo bang ipasabot nga okay na nimo nga kuhaon ako ang akong anak? Pangutanak ko pa nga to niya. Orphans ako niya itong bata pa ko, Roslyn. Og nasayod ko nga di lalim nga mahilayo ka sa imong tinuod nga pamilya. Sa imong inahan og imong igsuon, mao nga bisan og sakit kay nakatuon ako pagmahal sa bata. Wa ko'y mahimo. Ikaw mas dunay katungod niya. Tubag pa ni Carla. Dako og pasalamat ang akong bana nga si Jack ngadto kang Carla. Sa wa pa mi mobiya nga da ang among anak, gibinlan sa akong bana og dakong kantidad si Carla isip pasalamat sa kapin sa tuig niyang pagbantay sa akong anak. Nahuman nami sa una namong misyon, Papa Joe, og mission accomplished kini. Og nang hinaot ko nga og nagampo sa Ginoo nga unta sa sama lang gihapon nini may tabo sa may kaduhang destinasyon. Pagbalik na mo sa Cebu sa north nga bahin kun din dito ang lugar nga mong gipuy-an ni Oscar kaniadto, dali ra nako natultulan ang among lugar. Dali ko nga gituktok ang pultahan og excited kay ko nga makita sa akong anak nga si Christian. Wa na siguro siya. O wa na siguro ang pinakamalipayon nga binuhat sa kalibutan. Ako na, Papa Joe. Kung madala ko na ang akong mga anak sa Amerika og ato na may magpuyo nga magmalipayon dito. Pero lahi nga lalaki ang nilugwa sa pultahan og wa ko makailan ni ini. Mayong buntag na si Oscar. Pangutana ko pa sa lalaki. Oscar? Wa man ko makailan na, ma'am. Bag-o naman may nag-abang din ni. Tubag pa niya. Kung mao na, wala sila si Oscar magpuyo din ni. Doon na ka ba'y kasayuran kung asa nag-abang din ni sa una? Usa ka lalaki o doon ay anak nga bata. Actually, usa ka special child. Pangutana ko pagbalik niya. Wala ba, ma'am? Pero kung gusto ka, atual ng pikas bayo, kanang nasa unahan kay mauman na tag-iya diri. Basin doon na siya kasayuran. Matod pa sa lalaki nga dali na mong nga gisunod ug adto ni Jack ang iyang gisuggest. Pagabot sa pikas balay, gi-entertain dayon mi sa hamtong nga babae nga nagpaila nga si Carmen, ang caretaker sa pabanganan nga balay. Gipangita ba niyo si Oscar katong dunay anak nga special child? Nakainumdum na ko, matod pa niya. Doon na ka ba information nila? O hain na sila mobalhin og puyo karon? Pangutana ko pa. Wala na. Kay pagkahuman og lubong namo sa iyahang anak, wa naman siya mopuyo din eh. Wa na ko information niya. Tubag pa ni Carmen. Unsa? Unsay lubong? Kinsang anak ang namatay? Unsay buot mong ipasabot? Sunod-sunod ko pa nga pangutana kaniya, Papa Joe. Nagsigib ito kasakit-sakit iyang anak. Luhin taon kayo kay gibiyaan pag yun sa way puangod nga inahan. Wa na makagwanta.
ug balik-balik sa ospital. Namatay gyud din taon ng bata. Matod pa ni Carmen nga murag nakapahugno sa akong kalibutan, Papa Joe. Maayo na lang gani kay dali ko nga gialalayan ni Jack kay gwapa matumbag ko sa simento. Si Jack na nangutanak ang Carmen kung asa ang minteryo gilubong si Christian o si Jack na pud ang mipahigayon aron makaabot mi sa lubnganan sa akong anak. Lupay-pay na ko, Papa Joe. Wa na ko'y kusog. Murag ituligsa ang akong konsensya sa nitabo sa akong anak. Ako ang hinungdan nga namatay siya. Sa tubangan sa lubong ni Christian, wa ko'y hunong sa akong pagpangayo o pasaylo. Gibalik-balik sa makadaghan, Papa Joe. Kasigi og hilak. Hangtod lang nga nisawop ang adlaw ug padayon ko sa akong pag-apong sa iyahang lubong. May lang gani kay doon na pa sa katawo nga andam nga niunong nako. Niadtong mga gayuna, siya ang akong mga kamot ug tiil. Siya ang akong haligi, ang sandigan nako. Si Jack, nga wag yun mabiya sa akong kiliran. Roslyn, we have to go. We have to move forward. You still have me. You still have your another child waiting for you in the hotel. Remember? Hinay pa ang pasabot ni Jack dari kanako. Nakabalik nami sa Amerika, kauban ang akong anak nga si Mark, Papa Joe. Padayon ang akong pagigbisog sa kinabuhi. Dako usab kaayo ang tabang nako. Ang pagpadayon nako pagkuyog sa simbahan kang Jack. Ang mga wali silang pastor mo'y manutsuot sa kong kalamnan, Papa Joe. Whether it's moving on from a past relationship, past disappointments, or past sin, remember God has a plan for you. His plan for you is not the past. It's in the future. Christians are a new creation through Christ. Your old life is gone. Now it's time to move forward. Imagine if Peter, Paul, David, and more never move on from their past. They would not have went on to do great things for the Lord. Usa ka pislit sa kamot ang ako nabantayan gikan sa kumbana nga si Jack. Samtang nagsabak ko sa mong cute kayo nga baby girl sa akong kilid tupad usab kang Mark, ang akong anak nga lalaki. Naglingkod o grabe kayo nga nakakonsentrate o paminaw sa wali sa among pastor. Niadtong igayuna, our usual Sunday church service. Papa Joe, sa pagkakaroon na niyagyapon ko sa Amerika kauban ng akong pamilya. Si Mark di ay ang bata nga among gikuha sa Leyte nga karon hingpit na nga giadapt sa kumbana ug doon na sa may 5-month-old na baby girl sa pagkakaroon. Thank you so much, Papa Joe, and looking forward to meet you in person soon when we get back in the Philippines. Imong magtatampo, Roslyn.